Maayong hapon. Uy, may hapon. Hmm. Oh, nya, so, okay. Okay ra ka to, Biblia lang. Kaya para, Di, ang ako religious ba? topic mo ni. Ang ako, religious topic ko. Apila na to referensya kay kamo bitaw inyong mga pastor o maghisgot Dili, regard. ayaw na pa dagag istorya. Eh Kaya ba? nagato ng Eh, di mong nag-propose gud akong magtima, di ani nag-propose mong gud. magtima, dili, mamino sa, na-propose magtima, dili ikaw ang permiti matuman ani. So, musukol ko atong tima nga imong gihatag, pero Biblia lang ta. Dili Usa may ka usa ba dili ka mo ani Biblia mong kay gud. Ani ba panit ani oh. Nagpropose kog tema pinaagi sa Biblia referensya. Karon kung mingon ka nga dili kag referensya kay Biblia hay lang kay ba nakasabot ko sa imong side kay in the first place maipit ka og naay referensya mo nang imong ipamugos nga Biblia lang karon ang tawag aning ni ang regards ani akong hatag dako sa imo og sample analohiya lang ba halimbawa ikaw affirmative dayon tawag aning ni ang imong topic is pamatud-an nimong ang Daniel 7 kapitulo 25 matupas yung mga amigo nga debator naka-refer na siya sa Roman Catholic Church nga papasi sumala sa kinaiya og batasan pangutana mo barog ba ng timahan nimo wala kay referensya gamiton di ba mo gamit og referensya ang inyong pastor ana katong naigi-shirt ni Jeffrey rin yan nga pastor nga manggamit sa mga referensya world history book iyang gipangbasa nganong in terms of mga Santo Papa, una si San Pedro, in terms of mga Roman Catholic Church gitukod ni Kristo. Nganong di man mo ganahan manggamit og referensya pero about sa Daniel 7:25 gitampuog mo ng inyong mga referensya kay Ay lang. moingon mo nga Inquisition brad. Santo pa Inquisition brad, mao na gimos Katoliko. Napa ko din nas Biblia ng Inquisition ang Katoliko igahimo nga wa man di ba dito man ninyo basahon sa mga history Kanina lang kay nagisgot man kana ang atong tema pamatudan nato nga asay nagtugan tinod ang referensya mo Biblia ana na lang atong tema unsa ang Biblia pamatud-an nga pamatudan nako nga ang nagtugan og tinuod ang Biblia dili ang referensya ana na lang kay nagisgot mo ang Biblia ang referensya ani man god kung ako gisalikoy ani brada so ano na lang kung ako kung dili ka mo sukol nga Biblia lang kung dili ka mo lagi ani brad walay problema kung Biblia hay tao may problema na pero kung akong isalikoy nang sukol sa imong tema nga dili kung akong isalikoy ani sa ba kung akong isalikoy god ang gitawag nato og references kanang mga labi na kanang inyong mga libro sa ato pa buti pasabot nga ikaw mismo kung mugamit ko sa inyong libro wala kay salig sa inyong libro o nya karon panalitan nato gibawal si sa imuha ng mga yung mingon mo nga may pulos ng kuan brad yung mga encyclopedia sige mugamit ko sa inyong mga kaugalingong libro problema na nimo kung saon nimo na pagribat anang imong kaugalingong libro karon og i-deny na ko ning mga dokumento referensya nga history book kaning mga world almanac kaning mga encyclopedia og i-deny na ko na sama ra nga gisupak na kong Ginoo kay sa Isaiah 44:1 ang Dios mo'y nagdagan sa ang Dios paminsa nag-lecture ka o nag-propose ka og tema kung mag-lecture ka wala kung nag-lecture ka wa koy panahon si maminaw lecture ani ba nag-propose kung nangagit kag debate sukla na ko na pero sumala sa Biblia katong gisil nimo karon nga tema mo yun makato dili ka musukol ato dili ta ka na magistorya dili ta ka na magistorya ako sang ipasabot musukol ka to dili di musukol bakato dili Biblia lang musukol ka dili ayaw sa kog pa sakyan ng imong gusto panungon na ako ni brad ako'y nagpropose og tema nga pamatud-an ako nga si San Pedro maoy unang Santo Papa sa Roman Catholic Church karon ning balibad ka kay para nimo Biblia lang walay labot referensya mao nang gipasabote ka kay kun dili nato ilabot ang referensya isalikway nato
ang gitawag nato og world history, mga inana, sama ra nga gisalikoy nato ang Ginoo kay ang Ginoo mo ay nagbuot sa dagan sa kasaysayan. Isaias 41:4. Unya matod sa Job 8:8, read the history book and see. Nakasabot ra pugo sa imong side, hindi ka mo gamit anak, hindi man mo amigo nimo God. Pero mo amigo nimo, mamugos bitaw ka nga apili referensya, adlo kag referensya. Istorya lang ug mahadlo kag referensya, kay dili na to idayon ng timahan. Ana ra gud kasi. So ayan lang, utugan ko nga nahadlo kog referensya. So utugan ko nga nahadlo kog Biblia. Hadlo kag Biblia. Ha? Wala ko mahadlo Utugan kog ko ani ba patas ta. Di ay paghukom, ay paghukom, may sa ayo sa paghukom, ang ingong kuha nahadlo kog referensya. Dawaton ako na pero uyo ni sa nahadlo po kag Biblia. Okay, ani Brad. Hadlo kag Biblia wala. Wala ko mahadlo sa Biblia. Okay, Biblia lang ta. Ane, kung pasabot ako Sige, nimo, Biblia lang ta. isa. Wala ko mahadlo Biblia sa lang ta. Biblia, pero kining klase nga tema, mahimutang jud nga gamitan nato ni referensya kay naa man ni sa gitawag nato sa pagbasa sa Biblia implicit. Pag moingon tag implicit, buti pasabot o kining o lagi implicit. May tag implicit, kana na siyang mga pagsabot sa Biblia nga gamitan nimo og sitas then konektahan nimo og references, mga history book. Mo na implicit. Pero kung explicit lang, sa pamina sa Brad, pero kung explicit lang siya, alang-alang mo gamit ko referensya nga, explicit man, panalitan, nagtima ko, akong pamatud-an nga si Kristo Diyos, sumala sa Biblia. Gamitan pa rin ako nag-referensya. Di na, gamitan So, dili, literal. literal So, lang mabasa sa Biblia. So dili literal nga si Pedro Santo Papa sa first Santo Papa sa Katoliko. Dili literal. Implicit na day. Moingon ko nga literal gid na siya, pero gamitan nato og dokumento na. Gamitan nato ng dokumento. Kaya naman, bago rin kaningon nga implicit, karon maingon ka literal. So, mo gani literal la siya kay dili mo na kanang tawag aning damgo-damgo lang. Ang implicit buti mo eh. So, usaban mo yun ka Biblia lang to. Dili kayo dili. Ani Brad ba? Ang implicit, Tubag sa bali. naghisgot na siya. Nag-lecture naman ka. Bilaw. Nag-lecture naman ka. Wala ko yung panahon si Mama Milaw si Lecture. Ako si mo ha. Mo yun baka ito nga Biblia lang. Usara may sulbad, ana Brad. Ang sulbad ani, nanalaw ka. Dili baka. Mudawat ko sa imuhang gitawag og proposal kung kana nga topic dili na siya mag-need og referensya. Panalitan pagka Dios ni Kristo mag-need pa dito referensya anang di naman. O karon. With regards about compilation of the Bible, mosugot ba ka nga Biblia hay lang ta way labot referensya. O gidani atong topic be. Pamatud-an nimo nga Seventh-day Adventist Church nag-compile sa Biblia, walay gamit ay referensya, mosugot ka. Di jud ka mosugot kay nga naman nabilong man na siya sa gitawag natok implicit. Gawas anang explicitly jud. Di ba? Mabita ni manggamit ka mga dokumento. Ano nga, di ba? Bulgar. Ganang bangagit pumakara nga na bulgar man ang bakak sa inyong kaubang safety. Itong last nga debate nila Glenn. So ganang imo pa manaw kayon nga wala naman. Brad, Pili naman mo ato. Kadalang ha. Magisgot ta og kanang tawag. Kadalang ha. Magpaminaway lang to sa atong side. Magisgot ta, kadali lang atong debate nila ni Alado. Kadali lang. Sa imong paminaw, Brad, hingdaog si Alado ato, Brad. Ayaw na kuputan na, Brad. Ang imong proposal karon ang tima na to. Ayaw pag-propose o kay dili na kunin mo lecture sa usa ka dili mangialamon nga lecturer. Ningon mo ka nga. Wala nagali mo atong last nga debate ni Alado. Be magisgot atong debate ni Alado. Sa imong pamati kay sa badista mo juga. Hingdaog si Alado ato. Ang inyong isa ka libro nag-ingon nga dili sa tupapa. Ang isa ka libro niya nag-ingon nga sa tupapa. Sige, tugtan na to nga nag-ingon mo ka nga dili sa tupapa. Issue ba dito nga si San Pedro Santo Papa, yes or no? Unsa? Ningon man ka ang maong libro sa Katoliko nga si San Pedro dili Santo Papa. Gila bang tema pamatud-an ba nga si San Pedro Santo Papa or pamatud-an nga si Paminasa. Unsa man jud tinuod nga tema ani Brad? Pamatud-an nga si San Pedro Santo Papa o pamatud-an nga si San Pedro unang Santo Papa sa simbahan Katoliko? Pamatud-an nimo nga
unang Santo Papa si Pedro sa simbahang Katoliko, Oh. sumala sa Biblia. Oh, dayon gamitan. Kaya dili. Ani ha. So dili mabasa sa Biblia. Oh, panalitan na, paminaw sa panalitan na. Kung Paminaw sa imo- last. Okay. Paminaw sa balas, paminaw sa wala ko inabasahan bisag asa nga niingon nga ang kamatuoran naa sa referensya. Mas daghan kog bersikulo na basa nga ang kamatuoran mabasa sa Biblia. Okay, sa pulong sige, sa Dios. Dili ko na- i-grant nato nga walay gamitay tag reference sa retos Biblia. Karon kay ang akong tima inani man, akong pamatud-an nga si San Pedro unang Santo Papa sa simbahang Katoliko, binasi lang sa Biblia, dili gamit referensya. Ang pangutanan nako, makatug-an ba ka nga gawas si San Pedro napay nag-unang Santo Papa simbahang Katoliko basis Biblia? Okay. Okay. Ako. Kinsa man? Ano na lang ato, tiba? Kinsa man? Ano na lang, Ano na lang ato, tima? Ano na lang ato, tima? Ah, sige. Sige ha. Inani atong tima. Inani atong tima. Walay gamit tag referensya Biblia hay lanta sakyan ako na imo ha. Go ahead. Sige, dili, referensya sa Biblia ta, pamatod Referensya Biblia na po ka. Dili na po ka Biblia hay lang. Pamatundaan ako. O sige, Biblia. Pamatundaan ako nga si Pedro, dili siya pare. Dili ano Dili siya ko sa tima Papa. brad. Sakyan ako imong pangunahuna. Ha? Akong pamatud-an nga si San Pedro mo'y unang Santo Papa sa simbahang Romano Katoliko base sa Biblia lang, wala na tay referensya hay. Dil ka na. Pagod. Akong pamatud-an nga si San Pedro mo'y unang Santo Papa sa simbahang Katoliko, binasi lamang sa Biblia, walay referensya hay. Dil ka na. Kana, sige. Deal. Go ahead. Oh. So ang papel Sige, nimo, ang papel nimo imong i-probe nga dili gid siya ang Santo Papa sa Roman Catholic Church nga una. Kinsam day una? Oh. Sa affirmative ko. Ako affirmative. Okay no, pamatundaan ganin mo. Oh, mo lagi ikaw ang negatibo. Pamatundaan lagi Ako affirmatibo no, Pamatundaan ako lagi nimo. affirmatibo nga pamatud-an ako ang simbahan Romano Katoliko ang unang Santo Papa si San Pedro. So ikaw ang negatibo karon, imong gubon nga dili si San Pedro ang nag-unang Santo Papa sa simbahan Katoliko. Deal. O sige din. Sige na. O deal. Deal. Ah, sige, deal. Oh, deal. Kano sa amo ni? Ah, sige. Onya. Sige. Unya, isa sa'yo. Sige, unya. Naka-record ni ako sa kisama ako sa buton nga. Ay dire sa akong kuan programa kay magkuan man ko magamit man kog Zoom meeting. Mas okay siguro pero ang problema lang wala man gud tay kanang gitawag na to og moderator. Amo tong mosugot batos Jeffrey rin yan unsa ba? Sige, ako panalangin sa ko siya. Sige. Kay pangita lang Ay, moderator para din natin, kanang kauban nimo bisag kauban lang nimo din dire lang sa kuang Facebook kuan kay bot YouTube and sige. kaning Facebook ko mag-live kay og kani akong cellphone gamiton og sa laing platform ko mosulod magputol-putol akong tingog dili maklaro ngano man ni. Asa karon Domingo na lang ta, okay ra si mo ha. Karon layo ayaw ng Domingo kay na may debate silang dayagan na nya mutungha man ko nagkagayan busy ko na. Ay, sulay. Sige. Please. Wibis. Oy, karong si manahon na. Ako pa hoy bes, sige. Then sa buto na to, Martes, Martes. asa man ta dapit nga diri ka sa kuang platform, okay man unta. Pero ang problema lang basig man kag bias mo guna kay sa imong platform. Og panalitan karon nga moingon ka nga Ayun lang, kangkuan na lang ta. Kang Strongman Ministry. Strongman Ministry, ayaw na dana sa Strongman Ministry kay kanang dili sa 70 Adventist na lang kay og mao magaling na sa kang Strongman asa mo Ano na lang. asa mo ka debate ni Jumel Valoria gabi Dili ta sa Adventist. asa mo Dili ta sa debate ni Jumel Adventist. Valoria gabi Kang kuan mo to, alado ay kung kuan mo to, kang alado mo to. adig ka Mo ra to ta sa Strongman Ministry. ay tama ato ta katong kay Bulawanong Oras Baptisto siya dito ta nga platform Ay ayo ka. O pwede po, pero mas i-suggest na ko si Espiritu sa Kamatuoran. siya imong moderator Siya, ihapong platform po. adito ra ta sa katong kang Baptist kay si Espiritus ka matuoran di man ta makakuha ang nagkon kay mingon gali ni sa bakakon no San Pablo brad namatay mahimo ana Uy,
dili baka to ang isuta na ni. Sa platform naman, dito ra platform lagi pero mas nindo tong kang kuan, mas nindo tong kang walawanong oras kay unang-una baptist yan, ikaduha kanang mayo sa mo moderate gyud, mayo sa mo moderate. Sige, kabulawanon na lang ta. Oh. Sige. Ya, di man to. So, dito i-chat. ko. Chat ito sa bulawanong So, oras. Dayon. Ikaw na bahala siya chat. Ikaw na bahala kontak siya ha. Sige, basta mo to Chat kay. pa na lang. Okay, i-post pa na ko na itong conversation duha. Kay Sige. naka-record man itong tawag. I-chat ang usab ang tema karon na i-chat ug usab mo. Sige na. Mora to, akong pamatud-an nga si San Pedro maoy unang Santo Papa sa Roman Catholic Church. Sumala lamang sa Biblia. Tara. Sige. Sige, na po ko yaton. Okay. Unang i-post itong tawag.